Kaning rebulto, wala jud lain makapalitan eh, kundi ako ra gyud. Dato-dato biya ko no. Naa lagi mo agi mga bata diri ba? Pasuyaon jud ako ani akong McQueen o akong rebulto. Sa Art, sa Art. Naunsa man na siya dira, Ark, oh? Ala, unsa ka na yang gidulaan bay? Ark, murag naa siya tao-tao, oh. Ala, si McQueen man na yang gidula-dulaan no? Mo nang kusog kay mudagan ba? Gani, Ark, no. Asa ka sa gikan ana bay? Klaro kay do, kinawat na niya. Tara, Ark, atong duulon manghilam ta. Tara ta, tara ta. Tara, tara. Bert! Bert! Nagunsa di ka, Bert? Kita man siguro mo, nagdula. Bisag klaro na kaayo nga nagdula, mangutana pa gyud. Sige lang, ana man jud na diskarte ba para makadula ta. Unsa naman po tuyo ninyo sa kuha? Gwapo lagi kag dulaan, Bert, no? Si McQueen man na, Bert, no, katong kusog kay mudagan. Oo ay, katong makita sa salida ba, permente na pa sa iyang kuano rising. Nya asa man daw kagikan daw ana daw? Lisod sa dato biya mino, gipalit ni mama. Ayaw tuo, Ark. Iyaha man ang gikawat, klaro kaayo. Sagdi lang, moapil ta ba? Moapil ta. Unsa man na inyong gisabot-sabutan da? Papila, bibi! Nye, in your dreams, yay kay mo. Gusto ni nye, pagpalit. Ah, ang ano, ulit kaysa no? Bitaw no, ulit di kayo no. Ako ninyo, hawa na lang mo, kay di man gyapon mo makahiraman eh. Tara na lang, tara na lang. Tara, tara, ulit kayo. Ark, ulit kaysa Berto, no? Unsa kag ato tong kuhaon niya dulaan? May pa. Unya, unsaon man na ato daw? Ingani ang plano. Imong atik-atikon si Berto nga manguha mog durian. Ako din isibat yang mga dulaan. Tama din no. Wala ko kauna-una da. Mao na, bugo man kay kagud. Wala man kay mindset good. Hmm? Wala magkuhilig-hilig ng mindset god. Sa matra manggug ko. Sige na, sige na. Balika siya dito kaw atik-atika. Tapos ako mulipot ako sa likod akong kuhaon ng dulaan. Sige, sige. Go, go. Sige, Ako sige. na, go. Lipot ka ha. Daan ko palagi na ay masuya sa kong dulaan, siyempre, limited edition dun eh. Bek! Uy, Bek! Oy, balik lagi ka, Art. Wala oy, di ko ganahan mo sabay ato ni Kustan kay palaway kayo. Ay, ingna nga manghilam po ka, di man ti ka pahirmon. Dili man ko mangulam ba? Naunta ko'y tuyo nimo ba? Sabayan lang ko nimo. Atik-atik ko sa may tuyo nimo be. Dito, nakalabay kog durian, dako kayo, kuhaon na to ta. Durian? Hala, ganahan ba ako ana bay? Diba? Unsa man, unya, ibilin na imong dulaan dira, sabay ta. Anong ibilin man eh? Maglisod tagdala ba, dagan biya kay to. Ibilin ra gud na. Ah sige, balik ko na na ko ni. Tara, tara, labong wala pa si Kustan. Tara, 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 tara. Dali, ah. Uy, tuara nilakaw na si Berto ug si Arki. Kuhaon na nako ni be. Nalipat na si Berto oy. Wow, gwapo kay nga dulaan bay. Amuan na ning duhang Arki. Ingon ka Art, na durian. Aw, abi na kog durian to, lubi man na ito. Lagutan nimo, inaate ko na. Ah, sige Bert, ikaw na lang balik si imong dulaan kay muuli na ko, gutom naman. Sige, sige Art, lakaw na, tikon kay ka ha. Sorry, Bert.